Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Animal kang bitina ka. Ay, ala! Kadako sa bitin nga gitigmas ni Papa Damian! Dong Jeff, ato si Papa. Basing mapakan siya sa bitin do. Hindi ka ti ay, madlo kong bitin. Sige. Dili ka lang ha. Bantayi ang akong anak. Ug sirad ang mga bintana, Dong Jeff. Padali. Di mo na! Meow meow. Luwas ang amahan ni Mona. Dunay na kong bitin nga may atake niya. Pagdali, meow meow. Nibaw ko kinsa kang bitina ka. Ayaw gyud hilabti ang akong anak. Imo gani kining hilabtan. Gubaton ko ang inyong dapit. Palayo mo na! Palayo! Pa, mura magwadot ang bitin nga imong gitigpas pa. Oh, demonyo kining bitina. Uy! Pagkadako sa iring, yami atakis na kong bitin! Oh, dali muna! Magpalayo na nila! Tanaw, laluyang na kong bitin nga giatakis na kong iring! Ang bitin, Papa Damian. Tanawa. Oh, patay na ang dakong bitin! Oh, nagpalayo na ang dakong iring, Papa Damian. Daghang salamat ni mo, Meow Meow, sa imong pagluwas sa amahan ni Mona. Sige na. Balik na sa mong bahay, Meow Meow. Kasaligan yun kini si Meow Meow. Wala ko magkasabot eh. Diin man gikan katong bitin nga may atake na ko. May gani kayo kabantay rin ko. O ako kayo gitigbas. Sige bit-bit kong sundang. Bagong bayad ang imong sundang pa, pero waman ni makadot sa lawas sa bitin, oy. Dako sa kayo itong bitina, Dong, uy. Nakabantay ko. Sa sige na kong tigbas sa lawa sa bitin. Igo ramang muuntol ang akong sundang. Hait ko kayo ang akong sundangon. May nabantayan ko. Sukad nga na tao ang imong anak mo na. Daghan ang gawas ng mga mananap. Una, ang daghang langgam nga lain-lain ang kolor. Pero pa, ang mga langgam, wa man nila hilabti ang bata. Bitaw pa Damian. Sige man gani kagikik ang anak ni ate. Lingawom gani kayo. Ikaduha, ang dakong bitin nga may atake na ko. Katong na kong bitin pa. Matibad. Ang nakapasamot sa kong kahibong. Katong dakong iring nga may atake sa dakong bitin. Gani, iyang napatay ang dakong bitin. Kahibulungan na yun kining nahitabo din sa ato. Diin masatugikan ang dakong iring. Grabe sa kadakot ng iringa, oy. Si Adonis. May nasayran ka siya sa mga paghitabo kanina. Adonis, nganong ipatawag ko nimo? Amid, milihok na sa mga itom nga engkanto. Ha? Unsa imo ipasabot? Ganina, dunay dakong bitin nga may atake sa amahan ni Mona. Itom ang mga bitin. Sa may lang gusto? Gubato na sir nato sila? Nindot tidak. Dugay-dugay na kung wala nakakita og samok da. Gubato na to sila, Adonis. Magwat lang kita, Amit. May lain na sa gani silang buhaton sa pamilya ni Muna. Kana nagpasabot nga sumpuo na sad nato ang ilang gibuhat. Nga pagsamok-samok ilabi na gyud kung ang pamilya na ni Muna ang ilang tuyuan. Paibawon ko sila si ama og ina, ini Amit. Sige, Adonis. Sultihin ko kung sa inyo desisyon kay
Pandamon ko sa mga akong mga sakop nga sundaw. Kinida, naaraba sa akong panultihon nga I want trouble always. Unsam sa nang pangsuod di mos plastic, ime. Kuan pa, mga prutas. Ako ning dadoon sa ilang muna. Ako siyang pakano og prutas. Kay bago bayang nanganak ang akong amiga. Aw. Lampi ato ba, ime. Usaman, naibawal ba si Bedamian kisa mahal sa anak ni Muna? Shh! Shuri abas pa iking. Sa Sudi Abbas. Muna nga samahan sa ganak ni Mula. Sudi Abbas. Dili pa, oy! Okay, sabi na Sudi Abbas. Tawa Alam ka ba? na! Di man din siya kasabot. Ay. Shuri ka katubas. Shuri abas pa ba, binayot na nga language. Shuri pasabot kay dili. Shuri pasabot. Pasabot ana, dili abas. Binali sa saba. Mana siya. Ay, Shuri dili. Ang abas saba. bila ko. Mana siya pa. Galibog ko bila ko nga na samahan si anak ni Muna. Sudi Abbas. Ay, pastilan ba yung mga batanon karon daghan naglingwahe nga. Di ba sabtan na yun sa sama na kong pagidaron? Hello, Amara. Kumusta naman ka diya sa duyan? Okay ra ka? Oh, okay ra di ka diha. Ayayang bata sa kay naitig padidi, naitig ligo. Karon kay nang laba pa man si ate mo na sa imong mga sini na bibi. Ako say pantay nimo ha. Kay iniguman og panlaban ni mama nimo. Liguon na kaniya. Kasamput. Tumag mangyat ha. O sa nilang kawaswas. Mahumanan ako kung gilaban na mga sinina ni Amara. O kumantog pang laba. Ligoon ako sa Amara. Ay, magpundo lang ko ang tubig aron ikalikot ni Amara. Good morning! Oh, Emmy! Naglaba lagi ka, Mon. Oh, mga sinina ni Amara ang akong giunas paglaba. Hapit na na, Mahuman. O sa nalang ni ka waswasan, Em. Asod sa dito ka, unsa nagibitbit ni mo? Ayun sa po, mga prutas. Bago kang nanganak mo ang gidadaan ti kaini. Salamat, Em, ha? Si Amara, kisa may nagbantay. Si Dong Jeff. Mon, lain pa'y ato pa. Unsa man na, Em? Atong usang adlaw ba? Usang adlaw ba to o si Mana na ba? Nami nakita si Papa Iking. Dakan king mga langgam, nagpanon og panglupad. Nindot kig mga kulor. Mura ko nugikan dinis inyo ingon ni Papa Iking. Nakakita din mo ato? Kita lagi. Nakadaiga ni Miss kanindot sa kulor sa mga langgam. O, Emmy. Dinito gikan sa amo. Unsa? Og, Em, dili kay langgam lang ang niduaw dinhi. Kundili apil na ang bitin. Oh, Dako kayo, Em. bitin. Eh, may atake pag hindi papadamyan. Ha? Unsa? Unya na pa ka sinoy Damian? Wa man hinuon kay nakabantay man dayon sa papa sa bitin. Dako alagis bitin, Em. Itong pagid ang kulor. Ay, nanasad. Ay, sige, gisgot. Hala, no. Kadlok, anak mo na, uy. Mayo na lang gani kay nagdagsundang si papa. Oo niya. Iya ning gitigbas ang bitin. Da. Itigbas niyang lawas sa bitin. Tato na po da. Pero igo nang miuntol sa lawas sa bitin ang sundang ni Papa Damian. Unya, Em. Dunay kalit kami atake sa bitin. Kibaw kag unsa? Unsa man? Dako kaayo nga iring. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!